Hi Lobs, or ladies and boys. Welcome back again diri sa tuang YouTube channel. O karon, another trending confession na sab nga gikan sa Usinian Freedom Board ang atong basahon. Pero before ana, sa mga wala pa nakasubscribe, palihog og subscribe og palihog og tuplok sa notification bell aron updated ka kanunay. Ug sa mga nakasubscribe na, sa mga kanunay nga naminaw, nag-comment, nag-react, nag-share, daghang salamat kaayo ninyong tanan. Ug karon ladies and boys, aniya na ang confession nga atong basahon karon. Hi bye, ug sa tanang mga naminaw karon. Tawagan ako sa pangalan nga Helga. 22 years old ug confidently beautiful with a heart. Usa ko sa mga nawad-an og trabaho tungod sa pandemic. Ug tungod kay wala lagi ko'y trabaho adtong panahona. Ako ang gihangyo nilang papa nga mag-uban ni Lola nga 79 na ang edad nga nagpuyo sa Pikas baryo namo. Hangtod sa makauli daw, ako ang auntie. Sa balay ni Lola, moingon jud ko nga dili jud ko mahiluna ug naa ako dito. Kay nga no? Sige ra mig balik-balik og panghinlo. Kay grabe kaayo kalimpyada ni Lola. Ultimo langaw mauwaw na nga mutog pa kay mismo sila hugawan na sila hang kaugalingon. Kay perte kasinaw ang mga sawog ug mga gamit ni Lola. Sinaw pa sa mga kaupawan din. Mao na og naa ako didto. Sige ra gyud ko libot-libot panghinlo kay lisod pod og si Lola ra kong pasagdahan nga malatos gyud kog butay ni Papa. Dayon dos andanas di ay ang balay ni Lola. Half karaan og half glow up na. Kauban ni Lola og puyo si auntie og duha ka na. Ug kay abroad naman ang mga anak ni auntie. Sila na lang duha ni Lola ang nabilin. Daghan pud sila silingan mo na nga okay ra og sila ran duha. Pag abot pa lang nako ato, tuwa na si Lola. Nga gasigi nagpanarapo, unya na ay kay istorya nga lalaki. Nga wala pa kailan. Dayon ingon akong lola nga, di naman di ay akong guwapang apo. Tubagpod ko, nga atik sad kala, guwapag walay tapad. Nitanaw na ako ang lalaki. Pwede na si kuya. Dakog bukton, check. Taas, check. Lami og likod, check. Lami og sampot, check. Hairstyle, check. Ang tiyan kay check. Ug ang nawong, madalara. Pero nituto ko sa mata manukon man di ay og mata. Ang pikas nagtanaw nako, ang pikas wala. Wala man magkasinabot ang mata. So na-discourage ko. Pero usahay man pod magkasinabot or man pod iyahang mga mata. Mag-synchronize man pod usahay. Ningon ang lalaki nga, kinsa maning dalagahan ay. Nitubag pod si Lola, nga ako aning apodoy. Ningon pod ko sa lalaki nga, mayong buntag ya. Tubag siya, ngayaw ko kuyaha kay murag parihas raman siguro tag-edad. Sumuto nga nangutan ko kung pilay edad niya. Nitubag siya, nga 25. Ikaw? Nitubag pod ko, nga 30 nako. Mura siyag nakuratan. Ako siyang ingnan, nga 30 na bitaw ko. Dayon nangutanan akong song lola kung abari na ba ang kwarto. Padadmadadma na lang dayon ko kaya na-discourage lagi ko sa iyahang mata. Malibat po tag-apel. Pinaisnab lang gamay aron ignog suplada pa. Gibian ako sila sa gawas
kay na-discourage lagi ko. Pero tayod kasinaw ang salog ni Lola kanang makapanamin bitaw ka nga makita pa imong mga pores. Kay karaan pang kahoy ang gamit. Mauwaw ka mo tunob kay mo lakra imoha mga footprints. Magsakit na pod akong kabagtakan ani og nilampaso. Daghan jud og mga antik nga mga gamit si Lola nga panahon pa siguro ning Bonifacio. Og permi yun na niya panarapuhan og mauna ang mahimong trabaho nako. Dili man po dahadlok ang balay ni Lola. Sa mga santos nga itumon lang yun ko makuyapan. Kay murag tawong ito nga gabarog nga nagtan-aw nimo. Mahulog yun ka sa hagdan og dinaghan kung first time pa nimo kay naaman sa second floor. Og kay naanadaman ko, muamay na lang ko sa mga kamot. Naaman sa second floor good pod akong ganahan nga kwarto kay naay aircon ug naay signal. Nakatulog jud ko ato pag-abot kay gikapoy kay ko. Mga alas 12 na pod to mao nang lami iligid-ligid labi na kay aircon. Bawo lang og guni-guni lang to nako pero naay ni kalit og gunit sa akong mga tiyan. Ug kay mura lagi ko og manok nga matulog, dali ra ko nakamata. Mura gyud naay ni hawid sa country. Wala ra buto nako kay basig nasaghid lang sa hapon. Sa moto nga mga alas 3 na nga nigawas ko kay nanoktok na ako mga bitok. Diha si Lola sa kusina nga sigig kuri-kuri og asang utok. Ako gyud ang kapuyon aning Lola kay dili mahimuta nga murag nakateleskopyo kay dali ra makita og buling. Ug kung naay gamay nga lukot bisan sa mantel kay kinahanglan nga hapsayon gyud dayon. Nangutan ako sa akong Lola kung kinsa tong lalaki nga naa diri niya. Nitubag si Lola nga si Lando to. Guard aning naay Amerikano din ha. O litaw ra ba to day? Tubag pud ko. Bag-o to, karon pa kita lagi. Asa dito si Bintong? Tubag kong Lola, nga nihawa na to. Bag-o na karon. Nangayo man to kamunggay din eh. Nang regards daw to nimo. Tubag pud ko, nga libat man to la. Hingon akong Lola, huy Diyos ko, pagka hinawayon nimong bata ka, dili man to libat. Manok ko naramanggut to. Tubag ko nga, bitaw la, sayang kay gwapuhon ra ba? Tubag si Lola, nga maayuhon po tong bata aday. Gipiihaw ganitog manok na ko. Palihog ko unya sa sawog sa taas daya, kay daghan na tog apo. As usual, sawog yun akong trabaho dire. Sinaw pa gani kay tuha, pero sagdi lamang, kay love man ako si Lola. Suportahan ako siya. Kay cleanliness is next to godliness. Ben. Exercise pud ba padako sa akong mga bagta? Bitaw. Sa moto nga nagpa-sounds ko sa taas aron maganahan ko nga maglampaso. Ang pintana di ay sa taas kay nag-atubang sa kalsada. Mong kita kay ko sa gawas kay dako pud ang bintana kay karaan lagi. Pero wala ko'y pake. Slide dayon sayaw og exercise sa akong gihimo. Ug nahunong ko kay nilabay man tong si Lando. Isputing kaayo og forma. Pina-shades pa. Gwapo siya tan-awon og dili lang kuhaon ang shades. Nitanaw pod siya sa akong nahimutangan. Mura man sad og naa sa mga salidang karaan. Namintana ang babae ug ang lalaki kay naa sa gawas. Gingilasan ko. Mong nipadayon na lang kog lampaso, dalayang-yango sa ulo, kay hype kaayo ang music. Dayon wala na nako siya pansinan. Sunod mga adlaw, mora kanunay akong trabaho. Ug dili malampaso, mutabang ni Lola nga magtanom og mga bulak. Kay daghan kay bulak pod si Lola. Katukuran na og flower shop. Nagbalhin mi adtong mga buwak sa laing kaang.
Sa dihang ni Dong napud si Lando sa balay ni Lola. Hingan si Lando, maing hapon nay. Pwede mangayog limonsito nay. Tubag po akong Lola. Sige. Pangawhat lamang diha doy. Napoy dughit din ha. Tubag si Lando. Sige, salamat nay. Unsa may lingaw ni mo diha nay? Tubag si Lola. Ay, nagbalhin mi anhing mga bulak kay nadugta na ang gang. Wala lang yun ko nagtingog og focus ra ko sa bulak nga gibalhin nako. Ipahimutang naunta nako ang bulak sa gibutangan. Sa dihang nakahinumdum kong wala manday ko nagbra. Unya nag-sleeveless rabi ayud ko nga nipis. Kay kamera ligi ni Lola. Unya, ang balhinan nako kay dapit pagyod sa limonsito. Nipungko na lamang kog balik kay nabasin makita ang mga kapayas nako. Limonsito raraba iyahang gipangayo. Ingon pa na si Lola nga, daghan na lamang og kuha doy, aron maapilan mi kay among i-juice. Tabag si Lando, hoy problema nanay. Pwede kog mangayog sa lofinay. Ningon si Lola nga, kuhay sa didto daybe, naa sa kusina. Gipaningot ko kay unsaon ako pagtindog nga dili maklaro. Mulabay rabayud ko siyahang kilid. Pero wala ko'y nahimo. Nipaspas na lamang kog sulod, nga murag hangin nga nilabay siyang tungod, nga wa pa siya kalingit. Imbis sa kusina ko mo padulong, nidagan jud ko sa taas, kay magbarako. Motong medyo nadugay kog balik sa gawas. Nahuman na lamang siya agpanguhit. Hingon si Lola, nga dugaya man kaday. Tubagpud ko, naay nanawag kadali na. Hingon si Lola, tabangi palog si Lando, pamunit atong mga limon. Nitabang rapod ko nga walay tingog-tingog. Gi-quarantine sad akong baba. Well, gisigimig pamunit, hingon si Lando nga, tingog sa diha. Ni-smile ra ko og niingon nga, unsaon din nimo? Tubag si Lando, nga magkilaw manggod mi unya sa akong kauban. Nitubag rapod ko, nga dako gyud siyang tawo, lawasan yun. Pero sayang lang yun, kay manukon man. Wala pod ko nagtingog hangtod sa nahuman mi. Pagkahuman, nilakaw rapod siya. Sa mo to nga pagagabiin na ana, ambot kay dili yud ko mahiluna, nga wala ko nakatulog. Naabot na lang siguro tog mga 5 a.m. Kanang feeling bitaw nga natug na imong lawas, pero ang imong hunahuna nagmata pa. Mao gyud ang na-feel nako. Dili na mo lihok ang lawas nga murag na paralyze. Ug feeling nako na inikamang sa akong uluhan. Una buhok nga taas. Taod-taod, nawo nga dili nako masabtan ang itsura. Nidool yun og maayo sa kuno. Gusto ko mosinggit, pero walay mo gawas sa akong baba. Dili yun ko kalihok nga mura kog nang gahit. Ambot niya na to. Sige ra yun kog limbag-limbag, kay hadlo kayo siya gnawang. Ug hangtod sa nakalihok ra gyud ko. Mura kog nakamata. Moday siguro na ang uro. Nag-abot na akong ginhawa. Gadali-dali gyud ko gawas kay mudong kong lola sa silong. Nakalimot ko nga nagmedyas maday ko. Mong paggawas na ako sa kwarto, na-slide ko sa sawog nga puwerte kadanlo. Nahapla ko eh. Nilagubog yun ang taas. Sakita yun sa kong batang. Nadakdak ko og maayo. Maayo rapod kaya wala yun sa hagdanan ko na slide pa. Nisinggit yung tabang ni Lola kay wala ko kabangon. Harag na piang jud ko.
Wala yun ko nagliho kay murag na dislocate akong hawa. Nataranta si Lola kay wala po siya kay balo kung saon ko pag-arsa. Bugat biyapot ko. Unya pila ra tawon si Lola nga niwang pagya. Ningon ko sa Lola nga, hala, dili jud ko kabangon la. Sakit akong hawa. Palihog ko sa cellphone nako kay tawagan nako si Papa. Sa moto nga dali-dali pugkuha si Lola sa akong cellphone nga naa sa akong kwarto. Ano akong Lola, nga hoy Diyos ko, makaari ba tawon to si Delphine og dali? Mangayos kog tabang sa silingan be. Gitawagan na po nako silang papa nga sige ra giring. Mura putog mantika og matog maong wala na tubag. Iniglihok man gyud nako kay naagyoy mo sakit. Mong mahadlok ko og walay mo alalay. Kay basig maputol unya akong hawa. Wala na lang gyud ko naglihok og stay put ra gyud ko hangtod na ay rescue. Taod-taod gyud dihay gadali og saka sagdanan. Nisige akong mata kay si Lando may gidala ni Lola. Gay uniform pa yun. Kumusta naman kaha ang kawatan nga iyahang gibantayan? Sa tanang tao sa kalibutan nga nung si Lando pa man. Nipis ra ba yun kaya kung gisuot? Unya pa payud ko bra. Kauwaw ba? Hingon si Lola. Maayo kay diha si Lando day. Diyos ko eh. Palihog ko doy Lando be. Hingon si Lando. Nganoon sa maday ka? Tubag ko nga na-slide ko. Sakit kayo kong hawa. Hingon si Lando. Hangagunit lang sa kuha. Murag nindot ikanta og no arms can ever hold you like I do. Bitaw. Yara siya ko niya ginayhinay unya ni gunit pud ko siyang abaga kintahay. Nagid ay muscles ni Silando. Hitik na hitik. Nawa man sad ta sa tuwang porma ko. Maayo lang pod kaya nagpajama ko. Kay ni gunit rabigid siya sa akong legs. Ginahinay ko niyag butang sa bangko. Kasakit gyud sa akong hawa. Ako katarong og lingkod. Pero mas nabalaka ko kay wala ko bra. Ingon akong Lola, unsa man day, magtawag tag manghihilot? Nito bag ko nga, taod-taod sala, kay basig maulian ra ni. Salamat ha, nakaistorbo pa mi. Tubag si Lando, nga okay ra. Maot naman sad ko. Ipahilot na ba kay basig maunsa ka? Ningon pud si Lola, nga ipahilot yun na nato day. Dili nun ako paarsa sa kwarto, pero giarsa yun ko niya. Muramig bagong kasal. Ginahinay ko niyag butang sa kama. O gihalukan ko ni. Bitaw eh. Nilakaw na siya pag humaniyag butang na ako. Mao na nga tibok adlaw nga naara ko sa kwarto. Dadtor po ko nagkaon kay gihatdan kong Lola. Gipahilot yung kong Lola. Ug naulian rapod ko. Mga 7 PM na guro to. Lami manikaon og chichirya. Mong nigawas ko, kay mo palit. Naaraman sa dool ang tindahan, maong okay ra. Pagawas na ko, diha man nagtambay si Lando. Dool raman ang balay sa Merkano og stay and put siya. Kingon si Lando, nga asa man ka? Okay na ka? Tubag ko nga, okay na. Mopalit ra ko og chichirya. Ingon si Lando, ayaw sigig palabig chichirya kay makadaot na. Tubag ko nga, panagsara oy, okay duty? Tubag siya nga, day shift ko ron. Ayaw sigig lakaw-lakaw kay gabi na. Tubag ko nga, okay muuli na ko. Dayon, nangutana pa na si Lando kung unsay Facebook nako. Sa walay paglangan, gihatag ra pud nako. Gitabangan ra ba ko niya. Pagsulod nako sa kwarto,
Nag-friend request dayon siya. O gi-accept pud na ako. Pero wala na ako gi-chat. Then mga launa na siguro to, nakamata ko. Gitugnaw man kog maayo, maunang gipawong na akong aircon. Wala na pud ko katulog, kay murag lain gyud akong pamati. Murag ni pagting akong dunggan, kay mura magnaay lingkuranan nga gisibog sa gawas. Alauna sa kadlaw na biya. Ayoko ignag si Lola ron nga sigig panghinlo. Grabe na pod kayo. Ug kaning tigtan-aw lagi tag horror, wala gyud ko ni gawas. Nagbulokot ko sa hapon. Bahala na gyud. Kay gusto ko nga malingaw kay dili na gyud ko katulog. Nag-open ko sa kong Facebook. Pero naayoy gasigi gisibog ug lingkuranan sa gawas ba. Mahadlok pud ko mo gawas ug moadto ni Lola. Basig makakita ko ug walay ulo. Bago para bang naulian akong hawak. Niugpot ako kay nakuratan ko sa tingog sa kong cellphone. Kay naay ni chat. Murag atakihon jud ko. Si Lando day ang gatchat og niingon siya nga matapaligi ka. Nitubag ko nga dili na ko katulog. Tubag si Lando nga ako po. Wala ko katulog kay sigig huna-huna nimo. Tubag ko nga sure oy. Si Lando halagi paita. Then ingon ko niya nga huy, nahadlok bi ako kay naay sigig sibog ug lingkuranan sa gawas. Nga murag na ay tawo. Ingon si Lando, napagtarong diha. Nitubag pud ko, nga lagi. Ingon si Lando nga, panglak ana, muan ako, gay kog number ni mo be. Gihatagan din ako siya og sigog paminaw nga naagi sigig sipog. Maklaro kaayo kay kahoy baya ang salog. Unya, ni kalit lag hunong. Lain namang gyud akong pamatay. Daghang nagchat si Lando. Ang na-reply ra nako kay okay. Kay nahadlok nako. Kay nikusog naman sa ang pagbira. Siya ro wala ka mata si Lola adto. Naminaw ko og motawag si Lola. Pero wala man. Namugnaw na gyud ko og maayo ug nanawag na si Lando ug gitubag na kog dali-dali. Kay nahadlok na gyud ko. Ngon si Lando, nga na ako sa gawas. Nitubag ko nga, saan man ako paggawas din ha? Ngon si Lando, nga suportahan ragod. Ingon ko nga, mahadlok ko mo gawas. Tubag po siya, nga pagtarong ba kay katkaton ka na ako diha. Mura man tawog na may himoong milagro din eh. Ako siyang gingnan, nga uli na lang oy, dili ko mugawas. Hingan si Lando, nga pagtarong diha ba, pasikinsa na, kamura raban duha si mong lola diha. Bitaw pud no, dagahan rabatog antik si Lola. Mahalon rabatong uban, pero mahadlok yun ko mugawas, basig unsa pala may makita na ako. Basig makita ko galutaw nga white lady nga taas kayo buhok. Mamintal na gyud ko ani. Ingon si Lando, nga di ako dapit sa bintana. Sayo nararabakat katon. Mukatkat jud ko. Ako siyang gignan nga maalaan jud kag kawatan diha oy. Ingon siya, nga wala ampoy tao. Gawas sa kwarto og manuktok nako sa bintana nimo. Nakapangayo jud kog pasaylo sa Ginoo sa among buhaton ay. Pasaylo atawon ni. Wala gid may milagro nga himuon nila. Nikakyat na si Lando sa second floor sa balay ni Lola. Ngon si Lando nga naan ako. Apreho ko bi, kapit bi ako mahulog. Gamay ra ko ang gitumban.
Nawala akong kahadlok kadyo to, kay basig mahog pa lamang ni si Lando. Unya masakpan mi ni Lola. Straight akong pananaw sa paggawa sa bintana ragyon. Mura man mi anig padong magtaban mi. Ngayon pa na si Lando, nga huyo dugay man nimo obrehe. Mura na ko'y Spider-Man dito. Hingon ko nga, hadlok ko mo gawas. Nganong nisaka pa man gud ka? Hingon si Lando nga, asa man dapit imong giingon dire? Hingon ko nga dinhigod. Hingon siya, unya, wala man lagi. Gitanaw po na ako mga bangko, unya wala man matarog. Hapsay man kayo. Hingon pa ko, nga dinhigod to ba, na ay nagsibog-sibog sa bangko. Hingon si Lando, basig huna-huna ranimo. Tubagpod ko, nga dili yun. Dungog kaayo na ako. Nikusog pagani. Abi kog makamata si Lola. Pero wala man. Unya ni kalitlag pamalika si Lando. Nakuratan pud kog apil. Kay naunsa man siya. Abi kog unsa na iyahang nakita. Nakaatubang maday niya dadto ang itom nga santos. Hingon siya, at takihon ramputaan ang santosa ba. Tubag ko nga, wala ba day kakita na ganina? Hingon si Lando, okay raman to kay kadlawon, kurat man di ay o gabi na. Hingon ko nga, di man halata nga hadlukan day pud ka na. Hingon si Lando, kidsang pwede mahadlok ana nga mura man nagkapari ka itom. Pasilo atawon si Lando kay murag wala siya kay balo siyang gipanulte. Nag-inspeksyon na siya sa taas o gasunod-sunod rako siyang luyo. Tulo may kwarto sa taas mong giabrihan na monduha. Wala mo po'y tawo po. Inaog mi sa ubos o ginay-hinay mi kay basig makamata si Lola. Maalaan unya minduha nga kawatan. Pero wala gyud tawo, unya mingaw kayo. Mura na gyud may mga kawatan. Ingon si Lando nga, wala may tao, panglak dira. Anhi na lang ko magabos. Nitubag ko niya, nga pwede dito ra gihapon ka mugawa sa bintana. Mahadlok naman ko musakaw. Gaduduha pa si Lando kay hapit siya maho ganina. Pero nisugot ra gihapon siya. Dito gyapon siya sa bintana ni gawas. Ug kung naay makita na mo, maalaan jud mi nga naay milagrong gihimo. Panaog mi ni Lando ato ug dali-dali dayon nakuglak ang bintana ug dagan diretso sa kwarto nga walay lingi-lingi. Sumoto, nga pagkaadlaw ana, nangutana ko ni Lola ug doon na ba siya'y nadungog kagabi. Pero ingon siya, nga wa man kuno, kay lami kaayo iyahang tulog pagkagabi. Basin daw og huna-huna arato na ako. Pero sure ko, nga dili yun to huna-huna aran ako. Kay nagsiga yun akong duha ka mata, nga naminaw. Naagyo'y nagsibog og lingkuranan gabi, nga mingaw na biya. Nanlimbawot akong balahibo. Unsa kahato. Daghan ra ba kayog antik si Lola nga gamit? Unya karaan na ning balay ni Lola. 100 years kape na nito. Ni-glow up lang jod ang silong. Okay, nahadlok lagi ko gabi sa akong nadungog. Pagkasunod gabi nagdala na kog banig sa silong kay didto ko natulog sa kwarto ni Lola. Bahalag magbanig ako. Basta kay wa ko'y madungog nga hadlok. Gamay ramanggod ang kutsyo ni Lola, maong sa salog ko matulog, bahalag magbanig ako. Mga alas 9 na to, nagpahiluna na mi kay matulog na. Sayo kay matulog si Lola. Kasigi na kong ligid-ligid kay wa ko maanad og sa salog matulog.
dili yun ko katulogoy. Kaya alas 9 paligi, nag-online sa ako. Og abtik pod kaayo nga ni chat si Lando. Nangutana siya kung naaba gihapon ko sa kwarto sa taas na tulog. Nitubag ko niya nga wala na. Dari kong lola na tulog karon. Ngon si Lando, maayo kay araw na akay kauban dira karon. Kahibawon ako sa style ni Lando ba og asa ni padulong. Gi-off na lang nako ang active status nako. Kay hago kay ni si Lando. Na-discourage pod lagi ko siyang mata nga dili magkauyon og asa mo tan-aw. Gisigir ako gi-scroll og pangitag asay maayo ko. Og hapit ko atakiha kay nikalit ra magtungaw nako si Lola. Puwerte na kong kurata ni Lola nga mura mag nakadungaw og lungon. Nahulog noon ang cellphone sa akong noo. Sakita ay. Ngon si Lola, nga hoy, mauli ginang makadungog na kagbisag unsa kay magbilar ka ng cellphone. Tubag ko nga, Lola ay, pakurat pod. Tubag si Lola, nga undangi na na. Puntag cellphone, udto cellphone, gabi cellphone gihapon. Wa ka mabuong anang imong cellphone day. Murag dili naman na nimo ibulag. Nitubag ko nga, lagila, matulog na ko. Tulog na dinha. Ngayon si Lola, nangadji na ka? Pangadji lagi usa matulog, di kay cellphone ang imong pangadjian. Tubagpud ko, nga lagila, mangadji na ko. Tulog na diha. Wala lagi ko makadungog og hadlok nga tingog. Ang hadlok nga kasaba po ni Lola ako ang nadungog. Ug aron mahilayo lagi ta sa mga daotang espiritu nangadji gid ko. Gi-off na kong cellphone o gipugos na ko katulog. Pero wala jud ko katulog. Kay kusog mag-sound si Lola matulog nga mura mag naka-amplifier. Mga alas 11 na siguro to. Niabot na sa Neptune akong una-una. Wala gyoy tulog nga nahitabo na ko. Kusog man di ay ni mohagok si Lola. Gikapoy na gyud ko. Pero ako mata, nagsiga pa. Igang pagyod kaayo din eh. Nisamot pa kay kaihion pagyod ko. Gawsunon para bagyod ang CR. Sumoto nga gipugngan lang gyud nako. Karon rabitaw. Bahala pod kang pantuga ka. Tigumon ra ka nako ugma. Og kay nigara man gyud akong pantog kay kaihion na gyud ko kaayo. Maikog man ko nga mopukaw ni Lola kay grabe namang tulugan. Unya lami na gyud kaayo. Ipagawas. Gion akong cellphone aron mag-headset ko nga mopadulong sa CR. Basta kay straight lang gyud akong tan-aw. Dili gyud ko molingi bisag asa. Gi-full volume nako bahalag mabungog ko. Basta kay makaihi lang gyud ko. Dance monkey pagyod ang ako ang gipasounds. Pagawas nako, diretso din ko sa CR. Walay lingi-lingi. Nawala ra pod akong hadlok nga didto nako sa CR. Kusog kaayo akong headset. Pagkahuman og pagawa sa gibati, dagan dayon sa kwarto ni Lola. Success. Nakaihi ra yun ko. Ako na pong problema danhi kay dili jud ko katulog. Nag-search na ko sa YouTube ug unsaon pagkatulog. Ug kung asa mga pressure points aron makatulog ko. Gisawayan ako tanang pressure points pero wa gihapoy tulog nga niabot nako. Hangtod alas 2 na sa kadlawon. Giyundangan ako eh. Gipiyong na laman ako ang mga mata.
Kapoy na gyud akong lawas pero kung nahuna, wala yun. Pero, nisamot pa jud ko kagahi. Kay diha may nikaraw sa gawas. Nigahi gyud taman kay gipaminaw na. Mura magnaay naguyod og puthaw. Tiles baya ang salog dinhi sa ubos. Dungog kayo na ako. Og taod-taod lang, kay naay ni able sa portahan. Nga murag sa CR gito dapat. Nag-CR pud kaha ang kalag. Bitaw. Namugnaw gyud taman nga wala nako kalihok. Gapitok-pitok ra ako ang mga mata. Naayoy sige gilakaw-lakaw sa gawas nga gatini nga lain kaayo paminawan. Nagbukot og habol ay. Unya, nag-headset ko. Bahalag igang kayo. Gipaningot na kog maayo sa kakulba po na ako. Ug murag mo gawas na akong heart sa kuntilaok. Tagaktak na ako ang mga singot. Mura na ko gidauban sa kaikan. Naghuot na yun akong dughan sa kahadlok. Pila yun to ka minuto na akong bukod. Pero wa na yun ko kaagwanta. Kay murag dili na yun ko kaginawa. Gilabay na kong hapon. Gipaningot na yun ko taman. Og basa na kaayo akong sanina sa singot. Lupig pa'y nagjag. Karon ra gyud ko naka-experience ani ba. Namagutong ako mga igagaw na ako og dinhi ko matulog sa una. Pero nganong mahadlok bitaw ko nila? Og mahadlok daw ka, mugara na sila. Ako rumaykan si danhi kay wa na ko'y tulog. Nibangon ko eh. Nangukay kog sanina ni Lola kay basa kayo kong sanina og singot. Pero unsaon man nga puros man pantigo lang ang mga sanina danhi nga panahon pa maning Maria Clara. Napoy duster nga binulakan. Wala na yun ko'y choice kundi suoton na lang nako ang blouse nga murag si Nina ni Cordapia. Bisag ko sa kaon ko sa baho giagwanta ginako. Gipiyong nako ako mga mata og nag-ihap ko 1,000 paubos sa kuno. Tungod siguro sa kakapoy na gyud sa kong lawas, nakatulog yun ko. Pagkabuntag, sige kong ingon ni Lola nga naagyoy something aning balayan. Wala pa siguro ka move on ang nagpuyo dani sa una maong sigig paramdam. Ako rabayoy gitarget. Ingon si Lola, nga huna-huna raligina nimo. Sige manggod kag cellphone. Mauna. Itubag ko nga, dili lagi lang. Ipa-pray over na to ning balaya, kay wala pa ka move on ang mga kalagdan eh. Itubag si Lola, kadugay na akong gapuyo dani. Wala man ligi ko kabate. Itubag pud ko, nga gi-skip kala kay basig mahadlok sila nimo. Ingon si Lola, nga hilom ragod diha Helga, na mahulay na tawon to sila. Og dili na nato hasulon. Dili yun mo tuon ako si Lola og ako ra gyud gitripingan danhing mga kalagan eh. Wala man sa una. Pero karon naman pud ko katulog danhi nga kamerang Lola. Basig na ay bulawan nga gilubong nila danhi pa. Ilang gibantayan kay mahadlok og akong kutkuton. Pila na kagabi nga dadto ko natulog ni Lola. Bahalag igang kaayo kay dili pud mo angay si Lola og electric fan. Sige ra kog pamaypan. Naka-adjust raman pud ko sa sulog matulog. Kay basig birahon ra kog galit kung didto ko sa taas matulog. Dili siguro sila mosulod danhing kwarto ni Lola. Murag dinhi gyud ang safe zone. Ug hantod mga 1 week na. Wa na gyud ko'y nabatian nga bisag unsa. Hamugaway na ako mga gabi bisag ika. Wala na pod ko kita ni Lando.
Asa nakato gibutang ni Lord. Wala na may tigpangayog kamunggay. Wala na pod nagtiyan. Maayo ra pod kay wala yun ko kauyon sa pagsinumpaki ay siyahang mga mata. 2:00 na siguro to nagpa-aircon ko sa taas kay igang kayo ang panahon. Cellphone na pod og tago-tago ni Lola kay makasab-an kog sigig lanta og cellphone. Gatan-aw ko kay drama nga Hotel de Luna. Unya i-fast forward na ko og hadlok na kay naarabayud ko sa haunted house ni Lola. Drama na kaayo ang akong gilanta og hapit na ko sa ending. Sa dihang naay murag ni Tuktok. Giundang sa nako ang drama og ipaminaw og naabay ni Tuktok. Ni Tuktok na pugbalik katulo kanang hinay ra bitaw nga murag walay gana nga ni Tuktok. Niingon na lang ko nga abli man ala. Pero wala may ni abli sa pultahan. Gitanaw yun ako og motuyok ang doorknob pero wala man. O kaning naka-experience na lagi taglain. Sure ko nga dili yun ni si Lola pa. Dili ni si Lola. Namugnaw na pud ko. Nisingit ko kusog kaayo o gitawag na ko si Lola sa silong. Naabot siguro to akong tawag sa pikas sa balay ba. Hingon si Lola, nga naon sa mga kadihaday. Nitubag ko nga, asa man kala. Hingon si Lola, nga naa ako daray sa silong. Ako siyang giingnan, nga anhi sa darila, kay naay nanawag. Hingon si Lola, nga ikaw na og dariday. Tubag pug ko, nga diari lang, kay kusog ang signal darila. Nagsininggitay naming Lola kay mahadlok jud ko mo. Napala may tao sa pultahan. Maayo kay ga-online tong akong igagaw sa Singapore. Mo nang gi-video call dayon nako kay mo'y ipaistorya nako ni Lola. Murag makigdula yun nako ning mga kalagan eh. Pero dili ko mo surrender oy. Mamatay pa sila. Nanilhi ko dadto sa gawas kay daghan nagbombil nga nangataga. Ug sa dihang nilabay tong kauban ni Lando nga guard. Kay lapon ako si Kuya kay dugay na siya dani. Natingala ko kay wala naman ko kita ni Lando. Base nagpa-opera to siyahang mata. Bitaw. Motong nangutan na ako ni Kuya. Ngun siya, si Lando? Niuli sa daw sila ha kay namatay iyahang igsuon. Nitubag ko nga, hala, tinuod Kuya, unsa may kamatyan? COVID? Tubag si Kuya, nga dili, nadisgrasya og motor. Looy lagi kay graduating na rabagyod to. Nitubag ko nga, hala, kalooy pong Lando di ay. Hingon siya, nga lagi, diwa kasi man naman ihang pananghin ni sir. Nisugot man pod kay buutan man si Lando dere. Ano man, gimingaw ka niya. Nitubag pod ko, nga wala oy. Tingala rami ba kay wala naman namo nakita. Hingon siya, ay kabalaka kay mo balik ra to. Huwatalan siya. Tubag pod ko, nga wa ko naghulat hoy. Yan si Kuya, istorya he. Lami pod ni silihigon si Kuya nga kauban ni Lando ba. Namatian di ay si Lando. Kaluoy po. Nagpaka-Spider-Man na rabayuto din eh. Giampo laman ako nga mag-move on yudayon ang kalag siyang manghod. Kay dili lalim og mahasol sa dili ka move on nga kalag. Sa moto nga naganay-handay ko dadto sa taas na pod kay tago lagi ni Lola. Pero wala nako sa kwarto nako. Dinha ra ko sa gawas nga higda sa sofa. Ayaw ko ignag mo tok-tok na pod to nga gikan sa sulod sa akong kwarto. Nalisuan na yod sa pangisip ang kalag danhing balaya. Gihuman ako lantaw ang salida nga Hotel de Luna. Nakahilak pod kog apel.
Pwerte ng tulo sa kong luha, sa dihang murag naa may milabay sa kong likod. Kay naay ni hangin kamay. Murag na freeze pod akong luha. Pero wa gyud ko molingi sa likod. Nisigar ako mata. Mura kog na estatwa. Wala gyud ko kalihok. Nidako akong dunggan nga nitangkag. Pero basin hangin ra pod jud to. Pero lain man gyud akong pamati. Naagyoy something sa akong uluhan. Nanlimbawot akong balahibo. Namugnaw na pud ko. Niangay yuning kalaga nako ba kay permi man ta balikan. Maayo pa'y kalag balik-balikan pata. Sumoto nga ni hinay-hinay kog bangon. Wala yun ko mulingi sa kong luyo. Straight ra yun akong tanaw nga padulong sa hagdan ug walay lingi. Kalma ra yun nga dili pahalata nga nahadlok na kayo. Hinay-hinay din sa hagdan kay basig may slide na pod ko dani. Pagabot sa ubos, hingkaratil kog dagan padulong sa gawas dadto ni Lola nga nagkuri-kuri dadtog mga bulak. Mura kog nahimong ninja kay gilupad yun nako ang mga bulak. Natumban pa nako ang bulak nga bag-o niyang tanong. Hingon si Lola, nga Diyos ko ni Muhilga, naunsa man ka? At takihon raman po tani mo day. Naunsa man ka? Nito bago nga, naalagay dili ingon nato nga naa din hiba. Nakuratan si Lola. Ako siyang giingnan nga naalagila, nasa taas. Ingon si Lola, makuyawan na raman po tanimong bataa ka. Nito bago nga, naalagi jud la. Dadto sa taas sa balayta. Ilak karagyod nato ni. Ingon si Lola, huna-huna raligina nimong bataa ka. Unya, nakakita ka. Nito bagpod ko, nga wala la. Pero mabati yun na ako nga naatay kauban din hiba. Ingon si Lola, nga sos ko Ginoo, huna-huna raligina nimo. Kadugay na nakong pinuyo din. Kadugayan alsahon yun nako si Lola sa mga pa. Kay tili yun siya mo tuo. Iguli nako na anak ko'y sakit sa heart anim. Bisag unsaon og explain, dili yun siya mo tuo. Muna nabiya nako din. Kay nahadlok na ligi ko, gitawagan nako akong usa ka agaw nga laki nga si Undoy nga high school. Kay danhe nako paubano na mo. Bahalag ako'y mag-answer sa module niya kay dili na yun nako kaya ang kahadlok aning balaya. Maayo kay nisugot pod kay ako lagi mo answer siyang module. Dito mi sa kwarto nga aircon. Kaming duha kay arte pod ning bata. Ug usa ra may aircon aning balaya. Bintaha pod kay naa ko'y kauban. Sasalog siya ug ako sa kutsyon. Nangutan ako niya, nga doy, wa kay na feel aning balay ni Lola. Nitubag si Undoy, unsay na feel? Naiungo ani? Nitubag ko nga, mura. Tubag siya nga, wala man. Sige naman kog katulog din Wala man ko unguan. So siguro ako ra gyud ay pa. Na in love gyud siguro ang kalag nako. Uhuna-huna ra gyud ni nako nga grabe ka advance. Okay namatyan lagi to si Lando, gi-chat nako siya. Pero gisin ra ko niya. Kuyaw, bahala ka diha. Murag nasungot ko og gi-off nako ako ang phone. Natulog yun kog sayo og kinahanglan ako'y mauna ni Undoy og tulog karon. Kaya nagduwa pa man pod siya og cellphone. Lami na kayo kung pamati kay aircon na. Unya, naa na ko'y kauban. Mauna nga dali era ko nakatulog. Mga alas 4 siguro to nakamata na pod ko kay nangita na pod og CR ako ang panto. Maayo kay dari ra pod sa kwarto ang CR. Mao nang dili tantong hanto.
Pag humanog CR, wala na pud ko kabalik og tulog kay sayo kay ko natulog pagkagabi. Mo nang ga-online na pud ko. Pag open ako, kapusot-pusot ang chat ni Lando. Mga 10 ka message siguro to kabo. Pero wala na ako gi-replyan. O gitawas na ko tan-aw ang ending sa salita. Wala ra pud ko nagmahay kay happy ending man daipon. Siya na all. Pag human ka natulog kog balik og mingaw na kaayo. Ug sa dihang naay ni tingog nga murag nasakitan. Nakabangon jud kog pinakalit. Gitan-aw nako si Undoy. Hagok man kaayo. Nigara na pud ang kalaki. Lain kayo paminawon kay murag na ay nag-agos sa gawas nga lain jud kayo. Kusnot ako si Undoy kay para makadungog siya o gibiran akong dunggan. Ako siyang giingnan nga paminawa. Tubag si Undoy nga unsa man hagua pud ka oy. Ako siyang giingnan nga paminawa karon ba. Sa mga nga naminaw minduha. Unya naagyoy nagtingog sa gawas. Kanang lain kaayo paminawon nga ngilas kaayo nga murag nasakitan. Dili ma-explain ang kalain. Unya ang Undoy kay nilupad na gyud sa kutsyon og ni Soksok. Labaw pudi ay nga talawan. Nakaingon si Undoy, "Unsa man karon?" Nitubag ko nga, "Ingon bitaw ko. Gaw sa dobe." Ningon si Undoy, nga bahala ka diha. Ingon ko nga, "Gaw sa ba? Kay basig tawo karon." Ingon siya, nga dili ko oy. Bahala ka. Ako giinan si Undoy, kitang duha na lang ta. Ingon siya, nga bahala jud ka. Ikaw ra. Gikulbaan jud ko kay mura magtawog jud ang tingog. Una-una nako, basig si Lola karon. Mapatay gyud ko ni Papa og si Lola karon. Naunsa nakaha si Lola karon. Gikusnot yun ako si Undoy aron ubanan ko nga mag-abli sa portahan para mawala akong kahadlok. Gikalit na kog abari ang pultahan. Unya, nigawas ko. Mingaw man. Ang Undoy nga nilupad naman dadtong hagdan o gibiyaan ko. Gadali pud kog dagan nga nagka-slide pa ko kay danlog kaayo ang salog. Unya gamedyas ko. Sigog tawag ni Undoy nga hulat ako. Pero ni Sutoy raman jud hinoon. 12 biya kaang-ang ang hagdanan. Hapit pa ko maumod dadtong ubos kay danlog jud kaayo ang salog. Nahulog utong tanom ni Lola sa hagdan kay nilayat naman si Undoy sa wiranan. Napura mig panagan padulong sa silong. Og didto mi sa kwarto ni Lola nga sigig panukto. Namugnaw yun kog taman di adtoy. Ug wala na yun nagpapugong si Undoy. Niuli yun siya silaha pagkabuntag na. Gibiyaan yun mi ni Lola. Siya ra daw answer siyang motion. Dili pod na ako pwedeng biyaan si Lola dire. 2 weeks pa daw makauli si Auntie Danhi gikag Surigao kay mag-quarantine pa og 14 days. Mong agwanta na pod kog 2 weeks dire. Balik na pod ko sa kwarto ni Lola kay gibiyaan yud ko ni Undoy. Labaw man di ay pod tong talawan bataa. Mayo pa to si Lando kay Santos Ramay kahadlukan. Gibinuangan gyud Danhi sa mga kalag nga wala ka move on ba. Ako mangyod ang gitarga. Nasungot na yun ko Danhing mga kalagan eh. Nagibawsan ako. Nagpa-sounds ko heavy metal nga kanta sa taas. Full volume yun. Siya rog dili mo mga bungog ug mga lagyo nga mga kalagan. Banha kayo ang balay ni Lola. Murag na ay banda. Nananghid man pod kong Lola.
Okay ra daw kay magpa-sounds man pud tong akong igagaw og kusog. Nami ato sa gawas ni Lola. Nanghinlo na pod. Kusog kaayo ang sounds. Ug sa dihang nilabay si Lando nga gidalagbag. Gikan pa siguro to sila gamask o ga-shades pa. Ayaw lang yun ipatangtang ang shades kay murag si Randy Santiago ba. Ingon si Lando nga labay lang ko nay. Ingon si Lola, "Hoy doy Lando, kumusta naman ka?" Tubag si Lando, nga okay ra nay. "Kumusta pud mo?" Ingon si Lola, nga maayo ra gihapon. Ingon si Lando, "Kanang imong daga diha nay. Musta man?" Wala ko nagtingog. Nakuratan ko kay gibunalan ko ni Lola og silhig nga tukog. Naunsa naman tawo ni si Lola eh. Ingon si Lola, nga "Hoy day, gipangumusta man ka?" Nitubag pud ko, "Okay ra man ko." Ingon si Lando, nga "Aris ako nay, kay duty pa ko." Then nangutana si Lola sa kuha, nganong dili man ka mamansin ni Lando bataa ka? Nga mura ra ba tog nakaangay nimo? Nitubag ko nga, namansin bitaw ko. Wa ko ni angay adtoy. Nitubag si Lola, nga naman, kay manukon? Hagua si Lola oy kay gihatsit gid ko niya danay. Guwapo man gyud to si Lando. Crush gani siya danhing silingan daw nilang Lola. Kay lawas nun lagi unya taas. Dili lang gyud ko ganahan siyang hambot nga no pod. Hinawayon gyud tingali ko. Mo siguro nga giduol kog mga kalag sa pagkahinawayon nako ni Lando. Kay nagsugod gyud na dadtong nang hinaway ko siyang mata nga gisigig away. Dili ma-inform ang usag-usag. Gedto gyud ni nagsugod. Wala man guni sa una nga sigog katulog sa balay ni Lola. Mga barkada siguro ning mga kalaga ni Lando. Gibalusan jud